Unom ka sospek nga gingong nanulis sa barangay kapitan sa lungsod sa Kinugikan, Misamis Oriental adlaw sa eleksyon, dakpan sa gimong hot pursuit operation sa kapulisan sa lugar. Krimen dili kuno election related sumala sa kapulisan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Arestado ang ana sa unom ka mga sospek nga gitudlong likod sa pagpanulis sa barangay kapitan sa barangay Suarez, Kinugitan, Misamis Oriental adlawng Lunes mismong eleksyon. Sumala sa kapulisan, pasado alas 3 sa kadlawon, gisulod sa mga sospek ang balay sa kapitan o gipanguha ang kwarta og mga gadget. Gilayong naglusad og hot pursuit operation ang kapulisan og pinaagi sa cellphone nga natangag sa mga sospek. Paspas nga nasubay sa otoridad ang ilang gitaguan. So far no, kaluoy sa Ginoo wala man pud kini sila gipasakitan. Gid na lang sila nga mo dapa sila no og gipangita giasa ang kwarta. Kapin 40,000 pesos nga salapi, lakip 8 ka mga cellphone ang nakuha gikan sa mga biktima. Sumala pa nga armado ang mga suspek rason nga wala kapalag ang mga biktima. Na-recover sa kapulisan ang kwarta, lakip mga cellphone nga gipanguha sa mga tulisan. Nakita na to ang location kung asa sila through Find My Device nga app og dito dayon nagkandak og choke point ang ato ang kapulisan sa Kinugitan og dito nasikop gayud no positively identified ang katong mga individual. Bisan og nahitabo kini sa adlaw sa eleksyon, giklaro sa PNP nga dili election-related violence ang nahitabo. Kasong robbery with violence and intimidation against persons ang atubangon sa mga sospek. Wala pa sila'y pahayag. Cyril Chavez, 1 Mindanao.